higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Sa gihapon kami magpasalamat diha kanimo nga sa gihapon hangtod nining mga takna kini nga programa imong gikaluy-an nga padayon nga nagasabod sa binhi sa kamatuoran dinhi sa kanginan. Tuguting nga kini nga programa kini nga estasyon imong panalanginan Ginoo nga mahimo kining instrumentos pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Itugot mo unta ang mga tawo nga nagapaminaw sa imong pulong, pagatandugon sa Espiritu Santo ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing, sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Ikalipay namo og pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ni nga ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Iban lang kay wa man lagi gyud tay enough time nga ato gyud nga Google aron mahurot nigbasa ang mga messages nga niabot sa ato nga programa. Pero okay ra pod ang uban nga ato lang replyan, pero ang uban duna sad sila gi-after ang kuan ari lang gyud sa kahanginan tungod kay kuan manggod kanana ang gusto nilang makabati ilang igagaw o uban pa nga ilang ipabati, mauna nga okay ra sila ug madili ang ilahang text. Okay, niya tay basahon. Grabe gyud hinon sir nga pagkabutata sa akong igagaw kay ning ari siya sa balay kay dunay gamit sa sakyanan nga gusto niyang hulamon na atol man gyud sa pagpanubag ninyo sa pangutana kay lagi maumampod nay ilahang prinsipyo nga kuno ang adlaw igpapahulay gipahunong na kay kana lagi ang Osias 2:11. Hilabihan gid noon pagkalaparo sa tangkugo, akong giingnan unya agaw. Kumusta naman ang inyong pagtuo? Karon ikaw nagyud mismo ang makasaksi og nakabati nga sayop gyud di ay mo kay kana manggod nga igpapahulay nga gipahunong dili nang ikapitong adlaw nga iya sa Ginoo nga dinhi ra kutob ni naputol na, something's missing. Well, patay basahon. Tanawa di bullseye gid hinoon ng mga Sunday keeper, tuga-tuga magsupak sa balaod sa Ginoo nga dili man sila kapabarog nga sila ang husto. Salamat ani nga programa ninyo dinhis kahanginan, Brother June. Okay, salamat po sa Ginoo nga duna gihapoy mga kalambuan o kalampusan sa ato nga programa. Okay, niya patay basahon. Okay, Pastor, maayong hapon sa inyong programa o kamo dinha.
nalipay mi nga amo nga natultulan kini nga programa dinhi sa kahanginan. Di pa gyud mi dugay na minaw sa inyo ha, og nakasabot na gyud mi mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Sayop gyud di ay mi sakto mo nga ang nagsunod sa Domingo igpapahulay rana nga iya sa tao, kay ang iya sa Ginoo ikapito o klaro nga Sabado. Salamat sa pagbasa sa pastor. Si Rolito di ay ni ang inyong tigpamatian. Okay, salamat brother Rolito, no? Unya hope nga inyo pagyud nga dugangan ang kainit sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Well, ni atay last text nga akong basahon. Sir, mugreet ko og happy birthday kang Papa Rodil. Pa, happy birthday. Salamat kaayo pa nga bisan sa atong kakabus naningkamot yun ka nga kami makaeskwela. Unya ikaw nalay mo sabot pa sa imong mga anak kay wa pa manggid mahiluna kaning among irigalo sa imong birthday amo ni nga gitampo-tampuhan sa imo ni tanang mga anak. Salamat pa. Okay, salamat po. Well, si Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diya sa iyang cellphone, mas mo siguro Brother Libby nga imo sad malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing mga dapita o nasuras kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, digon salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa radio og tanan natong mga viewers sa Facebook. Mga higala nato karon nga naminaw sa ilang mga silingan tungod na mga sound system nga nagtingog. So gina-welcome mo namo kamong tanan karong gabihuna. Nining lain usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. Nagapanginaot mi nga karong gabihuna na ay mga importante or balawanon nga mga kasayuran nga ato na sang makatunan dinhi sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Mao na higala nga atangi gyud ninyo kanunay ang ato nga programa kay dunay gyud tayo makuha kada paminaw nato kanya mga pangutana kalabanan diha sa Bible nga ato nga matubag dinhi, mga pangutana nga gikan rasab ninyo nga mao'y among pinalangga nga mga tigpaminaw. Mao na kung naamoy mga pangutana diha may tungod sa pulong sa Ginoo og labi na sa atong gipanghisgutan dinhi ay padangat na dinhi gala sa amo ni Brother John og pwede din sa comment section nato sa Facebook aron ato nang magahinan og panahon aron ang inyo nasad nga pangutana maoy ato nga tagaan og pagtagad. O niya atangin ninyo ang pagbasa karon sa pangutana ay makahimo mo mga higala sa pagsalmot, atag mugdugang tubag sa pangutana or mga reactions or contribution tungod tingali kay wa kani masabti. So padangat na din higala aron ato nang masaysay mapasabot og ayo ang inyong gikalibgan nga mga pangutana diha sa balaan nga kasulatan. Okay, alang sa atong mga viewers o mga followers sa Facebook, palihog sa gihapon atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga tulumanon para sa ingon niana daghan ang makapamati, daghan ang makapaminaw sa pulong sa Ginoo o sa mga tubag sa pangutana nga ato nga ihatag dinhi sa kahanginan. Okay no? Ato na tas pag basa ato ning panahon. Okay, ni si Brother Rufino Moreno. Maayong gabi na Brother Rufino. Salamat sa imong paglab ug pagpray. Ni ato sang gipasalamatan ni asad ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. Ingon ang minsay dinhi on air na diri mga brad. So thank you kay no. Diha sa atong station manager nga si Cesar Molye o ni Sir Rapok ang atong CEO. Mga mabtikon kani sila diha nga mangunay gyud og on air sa atong programa. O niya ato sang pasalamatan si Pastor Joel Tirana. Niya po si Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Libby, maingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa
sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Okay, God bless also Brother Ronilo. Niyasad si Sister Ginaline Lumuntad sa Takop. So, good evening, Sister. Thank you for praying and loving our program. Niya po si Brother Noel Landau Cristal, ang madasigon o abtikon po ning evangelist. Marag nag-uban siguro ni karon og si Brother John Michael Cinco dito sa isla sa Hibitngil. Niya ang mensahe, mayong hapon ninyo diha, Kuya Libby o Kuya John, nagtan-aw mi sa inyong programa, naminaw mi, ari sa Pandan Mahawak, nadis Pandan Mahawak, amo gikunik sa Bluetooth, daghang naminaw, greet ko sa Escalicas family. O niya, maying gabi maying pagpaminaw sa imong silingan niya, nga naminaw sa lanog sa imong Bluetooth, maning uso karon mga Bluetooth. Kanya dias mabulisan atong pasalamatan sa Brother Mulo dia ilanan, mga silinganan dia tanan nga naminaw sa lanog sa ilang sound. Og si Brother Eric Sinoy diha gyapon dias Purok 6. So good evening sa tanan atong mga silingan sa pabuli og sa tanan itong makaigsunan sa palibot nga nagamit o mga sound system. Welcome karong gabihon na. O niya po si Belinda Lohira Tirana, salamat po sa paglab o pagpray. Niya po si Brother Sonny Sumayang, salamat yapon sa paglab o pagpray. Ato po nakita si Brother Jolito Joy Dilao, Brother Dilao, mayong hapon Brajon o Brother Libby, namati og nagtanaw na pudmi diri sa kawit, ang Ginoo magauban kanunay kaninyo. God bless kaninyong duha. God bless also Brother Joy Adilao. So murag dito man katingali sa kuano, Isla Silagon. Karon mas kawit na pod. Okay, ni apod si Majslia Muñez. Birthday nako sa 22, dapiton tamo through cellphone. Okay. Okay, advance happy birthday, Mother. Advance happy birthday, Marge, no? Karong pizza 22. O niya po si Brother Noel Landau Cristal, Kuya Libby, mangumusta lang ko tanang naminaw, Lawis Sandrimhio, student, Bible student, og labi na gyud sa Filicano family, og police, og police si Sir Gise Argawanon, og labi na gyud kang Ma'am Bilin diha sa Kamasilis. Okay, gikan ni kang Brother Noel Landau. O niya po si Million Silasol, salamat po sa paglab o pagpray. Ato po nakita si Ma'am Gay Charis Lopez. Good evening, Brad Libby o Brad John. God bless you always. So God bless also, Ma'am. O sa tanan nga taga Sandrem karon naminaw karong gabi na. Aniya ato ning dalikatan una ang pikas nga screen. Ato ning lantawon ang mga kahigalan nato nga mga nag-like o nag-love sa ato nga program. Okay, ato nakita din si Brother Jojo Cordoba. So maing gabi nimo Brother Jojo, no? O ba ni Brother Lising dia, imong family dia, tanan mga Cordoba family dia sa Baod. O niya po si Chel Notario Aragon, Ayan Kevin Dorotan, Nika Banyaris Alipon, Aniceto Preselias, Lowell Nodalo Estrira. Niya po si Celel G.R. Gregorio Sabino. Niya po si Rosjen Carabio. Niya ato pong nakita din si Ronaldo Bragat, Abner Dualio, Brother Norland Pagal, Gay Charis Lopez, Nuna Hani Monterde Punay, Belinda Lohira Tirana, o Brother Ronilo Itang. O niarita sa mga nag-like, mga higala, ato nakita rin ang Riverside FM Cebu. Niya po si Brother Roland Neri Ginon,
Noel Landao Cristal, o niya po si Million Silasol, Tumaylo Linad White, Eleuterio Lagarisa, Remedios Deheto, Basilio Tero Notarion Jr., Ginelyn Lumuntad. Okay, muna ito manakita ng mga nag-like, mga higala. Anya, balik ta diri sa pikas nga screen. Atong ipadayon og basa ang mga nag-send mga higala ni si Chari Robas Barte. Anya, salamat po sa paglab ug pagpray. Anya, good evening po no diha sa Nanibertutrons Mabuli. Yang pamilya nga tulad ni Adong Sensor Sumalinog, yang family. Nya, good evening sa Lanster Chari De La Cruz Nugas, yang family, mga Apel family dia, good evening. Mga Abayon family, ya, good evening sad sa mga Lipalam, mga si Rapino, ngadto sad lang Brother Eric Sinoy, iyang Tibok family, nila ni Brother Roy, Galay, nila ni Brother Turo Maglasang, iyang Tibok family. Ya, good evening no, ninyong tanan diya nga naminaw sa ato nga programa. Pwede mo maka-message sa comment section para nga ato nga mabasa ang inyong mga mensahe. Niya pag yung mensahe si Brother Jolito Joy Dilao, sa pagkakaroon Brad John, di ako sa kawit kay may gitrabaho mi diri nga balay. Panday di karon di Brother Dilao. Niya po si Sister Christy Layon. Good evening, Brad Libby. Watching from Argawanon. Good evening po sa tanang taga Argawanon, no? San Remigio, Argawano naminaw diya, no? Ang mga layon, mga kabatan niya, family, mga pamilyas, mga likigan, mga larga family, tanan diya naminaw sa Argawanon. Okay, ato ni nga lantawon makadiotigala ang ato nga messenger, ato ning tanawon ang mga kahigalaan din nga nakiguban niya si Brother Wilfredo Pobadora, lano po na entrumpa diya sa Pandan, o niya dito po sa Bunakan po si Brother Wilfredo sad isa ka Wilfredo po nga GMC na kanhi lanog-lanog po na di ang sound o niya po si Edwin Murphy Clavis o niya sad si Ang Asisi gabi dia, Pastor. Sansum o niya thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. God bless you and your family, and also Sir Jerome Patagnan and family. Hi, hello Sir Matthew Anderson. Thank you so much for watching. God bless you and your family, and regards to Sir Jerome Patignan. Okay, padayon tahigala no. Karong taon-taon ato na sang pagbasahon ang inyong mga mensahe ato isang isalot ang pagtubag sa pangutana. Tangiyon si Brother John pagbasa. Okay, sa ato ning pangutana. basahon ni ang kuan kanana ang Brother Joselito, no? Abim na kog Rolito ni. Brother Joselito, thank you so much sa imong pagfollow up diri, no? Sa ato nga gihisgutang tubag. Okay. Ang imo diri nga gikuan, ang imo diri nga gi-text. Balikwaot kaayo huna-hunaon, sir. Nga magtuman ang tao anang sugo nga wa may taong matarong bisan usa. Unya makatuman di ay sa sugo. Salamat. Brother Joselito, Brother Joselito, no? Salamat kayo sa imuha nga gi-text diri. Kanang giingon nimong balikwaot kayo huna-hunaon kay way taong matarong bisan usa unya makatuman sa sugo. Mas balikwaot gyud nga dili pa nang tawhanaa matarong unya wa pagyud magtuman sa sugo. Balikon ako, Brother Joselito, mas balikwaot gyud nga huna-hunaon nga ang tao dili pa matarong unya dili pagyud motuman sa kasuguan sa Dios. Okay, gate naman siguro nimo, Brother Joselito. Well, sa makadaghan ako na nga gimensyon dinhi sa kahanginan nga kinahanglan gyud nga kaning magsusig tas Biblia dili nato ipahaom sa atong mga kaugalingong huna-huna kay ang Isaiah 58:5 nag-ingon ang Ginoo, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Busa dili gyud pwede
nga magkatakdo ang hunahuna sa Dios ug ang hunahuna sa tao kay managlahi man, ug di sad magkatakdo ang dalan nga subayon sa tao sa dalan sa tao kay sa dalan sa Dios. Pero ang pinakasimple gyud nga wa kay mahimong sabod sa imong kinabuhi, kana ba nga ang imong gipahanuntan ang hunahuna sa Dios ug ang imong gisubay ang dalan sa Dios, dili ang imong hunahuna ug ang imong kaugalingong dalan. Nakuha nimo, brother Joselito, no? Karon daan ko na ni nga gisulti sa makadaghan nga kinahanglan magsusi gani tas Biblia, wider, deeper, and broader. Og ayaw himua nga magbati ka nga ang Biblia kaya ra nimong sabton. Sa dili pa nimo basahon ang Biblia, pwede gyud nga dili nimo malimtan ang giya ug tabang sino magampo ka. Kung mahimo muluhod ka, pangayua sa Ginoo ang pagsabot sa kay balog kaalam sa iyang pulong kay ang Dios dili mohikaw nimo. Di mohikaw nimo. So, Brother Joselito, kinahanglan wider, deeper, and broader. Palapdan nimo, paladma nimo, padak-an nimo ang pagsusis bala ang kasulatan. Tinod, sumala sa 3:23 sa Roma, ang tanang tao nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Pero sa imong giingon nga way taong matarong, unya balikwaot kay hunahunaon nga makatuman siya sa sugo, kana mas balikwaot lagi ng taong di matarong unya di pagyud motuman sa sugo. Pero ang kining atong programa god based on the Bible man ni siya. Og kay based on the Bible, tuguti lang nga kami dire magpasabot sa mga butang nga nian nasulat sa Biblia. Well, ato kuno ning basahon dinhi sa Buhat kapitulo 10 bersikulo kinini ang dinhi sa Buhat 10 sa Buhat 10 kapitulo sa panahon sa panan-aon ba ni Apostol Pedro, diin ang kuang gid atong panan-awna ni Pedro nag-agito gikan sa kang Kapitan Cornelio. Unya si Kapitan Cornelio nakakita siya og panan-aon, nakakita siyang mandulunda, unya giingnan siya sa mandulunda nga ipaadtuan si Pedro nga naa sa kanang taga-Hupe. Og unya miadto ang tulo ka tawo, nangita kang Pedro, nakaplagan si Pedro, unya mipresentar si Pedro kay dito man siya atop sa balay, nakakita siyang panan-aon. Akong basahon nag-ingod din og si Pedro mikanaog ngadto sa mga tao ug mingon kanila, ako mao ang inyong gipangita, unsa ba hinungdan sa inyong pag-anhi? Og kanila mitubag kaniya, og sila mitubag kaniya, si Kapitan Cornelio nga usa ka taong matarong og mahadlokon sa Dios. Oy, ngoni mo brother Joselito, wa gay matarong bisan usa, mauna nga balikwaot kayong hunahunaon nga naay makatuman sa sugo sa Dios. Ang gisulti dinhi, og sila mitubag kaniya, si Kapitan Cornelio nga usa ka taong matarong og mahadlokon sa Dios, nga may tungod kaniya ang tibok nasod sa mga Hudiyo aduna ganay maayong pagpanghimatuod gimanduan sa balaang manulunda sa pagkuha kanimo ngadto sa iyang balay o sa pagpatalinghog sa imong isulti kaniya. So ang Biblia nagprueba taliwala sa kadautan o pagka makasasala sa tao naa pagyoy gihisgutan nga matarong usa niini si Cornelio. Ato na nga gibasa. Karon kung ato paggasad pod nga dugangan pa sa panahon sa diha nga ang kalibutan pagalunupan sa Dios tungod sa kadautan sa mga tao, pero diha paghihapoy taong matarong nga nakaplagan sa atubangan sa pananaw sa mga mata sa Dios. Kung atong basahon dinhi sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 8 ug 9, pamatii gisgutan. Apan si Noe nakakaplag og kahamuot sa mga mata ni Jehova,
kini mao ang mga kaliwatan ni Noe, og si Noe mo'y usa ka tawo nga matarong. O ni anasad kaganina gipamatud-an sa Biblia nga si Cornelio usa ka tawong matarong. Unya karon si Noe na pod gipamatud-an sa Biblia, siya mo'y usa ka tawong matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe naglakaw uban sa Dios. Ngano nga nakabaton og kahingpitan si Noe sa iyang kinabuhi tungod kay siya nagalakaw uban sa Dios. Tuguti nga sa imong pagkinabuhi og sa imong paglakaw, ikauban mo kanunay ang Dios aron imo sad nga makaplagan ang kahingpitan diha sa Ginoo. So malinaw, tin-aw kaayo, ha? Nga naagyoy mga taong matarong, si Cornelio matarong, si Noe matarong usab. Well, niya pay ato nga kinini ang dugangan sa pagbasa, pagsusi, mahitungod aning taong matarong. Sumala sa Hoob, no, gihisgutan dinhi mismo ang Dios nagyod pod, ha? Mao na gani ang nagtestify niini, nagpamatuod ngadto kang Satanas, ha? Niyaw pamatii kini ang Hoob kapitulo 1 bersikulo 8 unya atong basahon dinhi. Matud pa, og siyo ba miingon kang Satanas, gipalandong mo ba si Hoob nga akong alagad, kay walay sama kaniya diha sa yuta, hingpit og matarong nga tawo, matarong nga tawo, una nga unya mahadlokon sa Dios og naga pahilayo sa dautan. Sa unsa nga ang tawo makabaton og kahingpitan og mahimo siyang matarong, sikreto niya na mao ang pagpahilayo sa dautan sama sa gihimo ni Hoob. Ang Diyos na mismo mo'y nagsulti, nagpamatuod sa tubangan ni Satanas. Gipalandong mo ba ang akong alaga dito sa yuta nga si Hoob? Usa siya kataong matarong og hingpit og siya nagpahilayo sa pagkadautan. O na, naklaro na. Ha? Nga naagyoy mga tao nga matarong, dili ingong wala. Dugang panyana, Brother Joselito, kung atong basaho dinhi sumala sa makita nato sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 hanggang 21. No, sa diha nga si Maria kaslunon pa kang Jose, nahitabo manggod nga nabantayan ni Jose nga ang babae nga iya nang pakaslan nagbuntis di ay. Og tungod niya na wa ni makapahimuot kang Jose, og unya ang iyang tuyo makigbulag lang sa sikreto nga paagi. O pamatii kini ang 1:18 ngadto sa 21 niya o. Og ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi, sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose, sa wala pa sila nag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Og si Jose nga iyang bana, sanglitaw man siyang matarong, o nagipamatud-an na pod sa Biblia. Si Cornelio, o niya si kanang Noe, o niya si Hoob, o niya si Jose. Naging sanglitaw man siyang matarong, og dili bot magpakaulaw kaniya, nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat ni tan-awa, usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinaagi sa damgong mingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. O tanawa, Brother Joselito. Klaro gyud kayo gyud nga sa Biblia dunay mga taong matarong. Si Jose usa ka taong matarong. Karon, kanang imong gihisgutan nga balikwaot gyud kaayo huna-hunaon nga naay taong makatuman sa kasuguan, uy naa, mas labing balikwaot gyud kaayo nga ang dautan pa na nga tao unya wa magtuman sa kasuguan, mas balikwaot gyud. Unya pamatii ra gud kining gihisgutan dinhi sumala sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 5 ug 6. Dinhi gisgutan dinhi sa The Word of God sa translation ang pulong sa Dios, nag-ingon dinhi 5:6. Ingon niini ang nahitabo ni adtong panahon nga si Herodes ang hari sa Judea,
may pari didto sa ginganlan og Sakarias nga ginlagikan sa kaliwat sa banay ni Abias ang nga mga pari. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga kaliwat usab sa mga pari. Silang duha nagkinabuhi nga matarong. Matarong saning magtiayuna, Brother Solito. Silang duha nagkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios. Gituman gayud nila ang tanang mga sugo ug balaod sa Ginoo. Ingong kawa gi makatuman anang kasuguan, balik ko out you kay makasasala ta. Brother Joselito, ang pulong sa Dios nagapanuktok sa pultahan sa imong kasing-kasing. Ablihin na aron ang pulong sa Dios makasulod sa imong kasing-kasing ug unya magsugod ka na sa pagkinabuhing bag-o ug matarong sa tubangan sa Dios nga nagsunod o musunod ka sa kasuguan sa Dios. Ngani kun imo sad nga basahon sumala sa sa Henesis kapitulo 26 bersikulo 5, si Abraham gitawag the father of faith, amahan sa pagtuo. O maingon nga kita pod mahimong anak sa pagtuo kay nahimong amahan sa pagtuo si Abraham. Og unya dinhi gihisgutan nga nagsunod siya sa kasuguan sa Dios. 26:5 atong basahon nagingon, kay nagapatalinghog si Abraham sa akong tingog o gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan ug ang akong mga balaod. Nagbantay si Abraham sa kasuguan sa Dios. Unya karon wa bagyo di ay magatuman sa kasuguan sa Dios. Atong gibasa kaganina nga si Elizabeth ug si Zacarias silang managtiayon matarong sila og nagsunod sa tanang mga kasuguan sa Dios. Brother Joselito, uban sa tanang mga naminaw karon, dili na panahon ang pagpagahi sa atong mga kasing-kasing. Ang ato ang pagdawat na sa pulong sa Dios. Kay ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 21 nagingon nga matud pa busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios imong gipamatian matud pa arang makaluwas sa atong mga kalag. Karon na mangyud ng mga sayop nga pagtudlo ba? Adin hilang bitaw sa Medellin, ginahisgutan ko mani for how many times. Katong ilang HR diha, tarong manggid to gyud nga babae man to. Og unya, dadtong panahonon na appeal ko didto. Kay kuno lagi dunay gitawag Bible sharing. Unya nag-upgrade, nag-schooling man tong ilang HR. Niadtong panahon na wa siya diha. Pero naay panahon nga kamirang duha mag-istoryahan niya samtang ang uban didto nag-alirong sila sa taas nga lamisa, nagkalain-lain ang mga relihiyon. Mahibong masako kay kanabindang balay sa kahayag dinhis Antipolo. Diha to'y pastor, amahan o kanang anak. Matingala ta nga Bible sharing pero dili ka makashare sila ra. Di ka magtingog, wara ka sige kag paminaw le puli-puli sila dili nga mahan musulti nga pastor ang anak. Unya nahitabo magyud to nganing offer ang amahan basig naa mo'y gustong ipangutana mo. So nangutana ko kay iya mang gihisgutan nga way taong makatumans na pulo kasugo. Unya nangutana ko kinsa may mabasol ni ana kay ang Dios mangyud nagsugo nga tumanon ang kasuguan, wa man di ay taong makatuman niya na kinsa may mabasol, ang Dios ba o ang tao? Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, ako moingon wala ko na makak, wa pa man to pangagda ang kuan nag-snacks, pastilan, wa gani ka pasalamati, diretso lang punit sa snacks, kaon og largo imbis tubagon ang pangutana. Nga naman, tungod kay kining mga pagtulun-ana og doktrina, dili ni nila kapamatud-an. Mao na nga magpatulibagbag na lang
apan dili sila kapamatuod ni ana. Karon, kung atong tan-aw dinhi sa gisgutan sa The Living Bible sa Lucas 18 hanggang 21, pamatiin ninyo ha. Once a Jewish religious leader asked him this question. Usa sa mga pangulo sa mga relihiyoso nga mga Hudiyo nangutana aning pangutanaha. Good sir, maayong magtutudlo. So kinahanglan gyud nga ikaw nga naminaw karon imong ilhon kung unsay gitudlo sa maayong magtutudlo nga mao si Ginoong Hesus. Tanawa. Good sir, maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong pagabuhaton aron ako makasulod sa langit. Nga gisulti dinhi. Do you realize what you are saying when you call me good? Ha? Nangutana si Ginoong Hesus, imo bang gipamalandong sa imong pagsulti nako nga ako maayo? Jesus asked him. Si Jesus nangutana kaniya. Only God is truly good and no one else. Ang Dios ra gyud mo'y maayo ug wa nay lain. Busa bisag pila pay imong propesyon, bisag unsa pay imong posisyon, bisang pag cum laude, magna cum laude, summa cum laude ka pa, ayaw huna-hunaang maayo ka. Only God is good and no one else. Mo ni gisulti sa maayong magtutudlo mao si Ginoong. Nangin siya, but as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the Ten Commandments say. Nasayod ka na og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Kamo dihang nagtudlo. Wa na nang po sugo ay makasunod daw ay makatuman. Timan what shall I do to get heaven? Ang tubag sa mayong magtutudlo sa Ginoong naging siya, you know what the Ten Commandments say. Nasayod kag unsay gisultis na pulo ka sugo. Nag-ingon din Tanawa ninyo ha, kining mga tao, adto ra mo korte. Unsa ng mga kaso diha? Kaso na sa mga tao nga nagsupak na pulo ka sugo, wa na magsunod sa pulo ka sugo. Na ay murder, na ay homicide murder, na ay prostrated murder, na ay kawat, na ay rape. Mga klase kinis mga tao nga na-influensya sa mga pagtudlo nga wa na nang napulo kasugo. Karon niya, ingon si Ginoong, don't commit adultery. Asa man ni suguan na, nis daang tugon, kisulti ni Kristo dis bagong tugon, dili ka manapaw. Mauna nga kanang mga taong nanapaw, mga mananapaw, mga tao nang na-influensya sa nagtudlo nga wa na nang napulo kasugo. Nagingon, don't murder, dili ka magpatay. Dek ingon-ingon dito na sa Israel, watay labot ni ana kay nga ato sugo sa Espiritu Santo, unyag makapatay na, makatigbas na, mohangyo na lang nga mo bayad. Unya wa makahilabotan na nya nganong prisohon nganong dakpon ka man, nganong makasuhan ka man. Don't murder, di ka magpatay. Don't steal, dili ka mangawat. Unya na manis na po sugo. Don't lie, di ka magsaksig bakak. Honor your parents, Tahuron mo ang imong ginikanan. Nag-ingon sunod, and so on. Og uban pa. Tanawa, unya unsa may gitubag pod sa nangutana. Nag-ingon din The man replied, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na nang gibantayan ang tanang kasuguan sukad pa sa gamay pa kong bata. Brother Joselito, ang pagtuon sa pulong sa Dios kinahanglan wider, deeper, and broader. Pero pangayuas Ginoo ang kaalam sa kahibalo sa pagsabot sa iyang pulong aron nga ang pulong sa Ginoo mo'y muhari mupatigbabaw diha sa imong hunahuna og kasing-kasing, dili kay magpatigbabaw og mo'y muhari sa imong hunahuna kanang mga pulong nga gitudlo sa inyong mga pangulo dinha sa simbahan. Kana abi ni mo, Brother Joselito, sultihan ta ka. Kung naay ubang tao nga nagbasa og Biblia, labi na naamong mga membro, kanang inyong pastor, maayo kay na, wa ginay bikil. Very friendly. Wa ginay bikil. Basta naamong membro, unya naay taong nagbasa og Biblia, na inyong pastor, maayo kay na. Pero tanawag kamura diha.
Kamurang mga membro, iyang mga sakop, grabe ha, mang daot ni anak. Ha? Purti na mudag, panaway, purting dag, pangdaot. Pero na, ama, ikayo, muragig karniro. Apan sa sulod unsa na, lobo. Mauna nga, nag-ingon si Kristo, Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Magbantay ka, Brother Joselito, uban sa tanang naminaw karon. God bless you. Okay, si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga huna-una. Brother Libby. Okay, padayon tahigala ato ning tanawon. Niya si Ila Lipalam Kalapuan. Salamat sa pag-pray. O niya po si Brother Jidel Peritos. Good evening, Brother Libby ug Brother John. Watching live kauban sa akong wife. God bless everyone. Salamat sa panood, Brother Jidel. God bless you. Hapit nami mo ana ni Brother JM sa inyo. Wa pala na ko Brother JM masulti. Thank you, Brother Jidel. Okay niya po si Sister Leah Muñez. Musamot na kagkabaliko og dili nimo sundon ang kabubuton sa Dios. Amen. O niya ang imo bitawng anak og dili mo sunod sa imo masuko ka. O niya diya po si Mike Lucina. Mayong gabi mga brother watching from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes Island. God bless. Okay, padayon dahigala. Niasad si Elaine of Keria, naminaw na pod kami diri sa Kinatarkan. So thank you, Sister Elaine. Niya pod si Makrita Roydas sa Tambunguni. Salamat sa pag-pray. Ay, mami, may gabi ni mo diha, mami. Kumusta ka na? Kinsay imong nahimong kauban diha ron sa imuhang panimalay. O niya pod si Madslia Muñez, daghan na jud nga dili musunod sa kaubuton sa Dios. O niya ang tubagon o tubagon sa anak, largo dayon og pangulata. O niya po si Brother William Tadlas, salamat po sa paglab. O niya Brother Noel Landao, Kristan, ni Apod. O niya po Sister Leah Muñez, kontra kaon di ay anakon, alirong dayon sa lamisa. While nagtanaw sa TV Mader, wa nang kasuguan, pero pasultion 100% ang ilang doktrina. Anya niya po si Jolita Gagabuan Dumas, watching from Tacloban City, regard sa lumapak o Mauring family diya sa San Isidro Liti from Brad Alberto Mauring. So good evening, no? Nukad gikan sa Tacloban City. O niya di pagi siya mensahe, mayong gabi di ay ninyo Brad Libby. Good evening. Niya po Judian Hista Abalye, wala man di ay kabalik. Call Kuya John oy, updated lang o niya mi ay po Okay na, Ma'am Juday. Okay na. O guay changes sa inyo ha din ha. Mo ana ako, pero kay ano ba na kanang association. Pero okay na kay ang akong schedule anang higayuna na cancel. Okay niya po si Jolita Gabuan Dumas, pirming naminaw sa inyo sa Nabal kada gabi. So thank you kayo, no? Sa taga Nabal, always nagapaminaw. Niya ato ning okay, lantawon tani ang mga nahidugang nga naglab sa ato nga program higala. Ato nakita si Belinda Luhira Tirana. Niya po si Magno Lasco, Basilio Tironotarion. O niya po si Brother Roger Noval de Los Santos, Lane of Keria. O niya Jemar Colis Gabaton. Niya po si Sherwin Orsal sa Bundo. Niya po si Ma'am Rohama Filipo. Ay ma'am, may gabi ni mo diya, ma'am. Niya po si G.R. Gregorio Sabino. Niya sad si Rolando Villacarlos, Erixa Sinoy, Canales Jello. Niya po si Gay Marie Kalapuan, Jimboy Edar, Mylene Kodira Batak. Niya po si Ila Lipalam Kalapuan, niya Brother William Tadlas,
nakikuban sa nato si Brother Anisito Priscilias, anya Chel Notario Aragon. Okay, ato ni ladikatan ang mga nag-like mga higala. Okay, ato nakita ni si Joseph Pipito Baring Store. Niya po si John Magdadaro. Ato pong nakita din si Antonio Etorma, Brother Johnny Mainit, o niya Dario Pahamutang, niya sad si okay, mo ni ato mga nakita nag-like sa ato nga ato naman. Okay, mo ato na ta mga higala sa paghatag, di pagi atong basahon 150% kabutbot. Kani Sterlia. Okay. O sa to'y pangutana, yung sa to niya, Virgin. Ang iya lagi ni Brother Roselito nga balikuot ko no kay hunahunahon sir matupan niya kay wa may taong matarong bisan usa unya makasunod sa kasuguan. Okay. Balikwaot ko no. Mag-iskot og matarong, mo ko na makasunod sa kasuguan. Okay, thank you kayo no. Mamo na hunahuna. Wa lagi ko no taong matarong bisan usa unya balikuot kayo nga mingo nga magsunod sa kasuguan. Di na lang yung magtarong di ay para niya. Maghiwi na lang yung so, di na lang kita mutarong. Og na matut na matikda na to nga nabalik ko ta. Atong kinabuhi wa ta na subay. Padayon na lang kita kahiwi. So, tinuod na higala nga way matarong. Sa diha ang antaw, wa pa mag-alagad si Ginoo. Sa diha ang tao, wa magsunod sa kabutos Ginoo. Kay ang tanang tao, nakasala gud ta. Sa atong mabasa sa Roma 3:23, ang tanang tao nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Makasala biya tanan, dili ta matarong sa pananaw sa Ginoo. O niya gani, kung atong basahon unang Juan 1:8 og 10, ang usa ka tawo mingon nga wa siya makasala, siya ra nagpasalag siyang kaugalingon ng kamata ang ugwa niyang kamatuoran, so nagpasabot nga nakasala tang tanan. O niya kining atong mga sala nga nahimo higala ug isugid nato ni sa Dios sa bersikulo 9, kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad, pasayloon niya ang atong tanang mga sala, og hinluan niya ang tanan natong pagkadaotan. Mahimo na matarong ang tao nga musugid sa iyang sala sa Ginoo, Ginoo, pasaylo ako kay nakasala kunimo. Sa diha nga atong isugid ang atong sala ngadto sa Dios, pasayloon ta sa Dios, og kay gipasaylo man ta sa Ginoo, nahimo na kang matarong atubangan sa atong Ginoo. Nindot ra ba ni Ginoo og mo pasaylo? Di ra ba ni samas tao nga samas managtiayon ang tao nga nagpinasaylo ay tuod karon, pero pag utrog away gihinumduman na pod ang ilang mga nangagi na nga nasitol na. Pero ang Dios gani mo pasaylo sa atong mga sala, kalimtan niya human niya pasaylo ang atong sala, isipon ta nga wala nay sala mga higala. Isipon ta nga murag wa na gitay sala sa pananaw sa Ginoo. Muna ang kanindot diha nga ang kinaiyas Ginoo, ang Dios mo pasaylo og human niya pasaylo atong sala, kalimtan niya ang atong sala. Mabasa na sa Isaias 45 versikulo 25. Pasayloon ta sa Dios og hikalimtan niya ang atong mga sala. Human ta pasayloa, nahimo kanang matarong atubangan sa Ginoo. So mga tuo diya sa Biblia nga nahimong matarong, kana sila nakasala, pero kay ang kanindot lang kanang hinulsol sila mga sala, og sa diha naghinulsol nahimo na silang matarong. Kaya mo tanang giingon diya sa atong mabasa sa Isaias 1:18, umari kamong tanan, kitang tanan gitawag sa Ginoo. Umari kamong tanan og usahan ta paghusay. Nganong kita mang tanan gitawag sa Ginoo, gusto man siya husay. Tungod kay nakasala magutan tanan, dili man ta matarong pananaw sa Ginoo. Siya dali mo maghusay ta. Unya ang tao nga mosanong sa panawagan sa Ginoo, moduol sa Ginoo, moangkon siya sila Ginoo, nakasala ko ni pasayloa in taong ko Ginoo. Unsay pasalig sa Ginoo? Ingon ang Dios, bisag unsa kapula sa inyong sala,
papution ako ni sama sa Navy. Bisag lubos pakining mapula, papution ako sa mas maputing balhibo sa kaniro. Ano mamatarong lagi pa. Pero pangutana, ngano nakasala man ta? Unsa may kahulugan sa sala? Simple ra. Ang atong mabasa diha sa unang Juan 3 versikulo 4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Kay ang paglapas sa sugo sa Dios maoy pagpakasala. O ang hinungdan niya gano'n nakasala tantanan, kay gilapas nato ang sugo sa Ginoo. O niya, tungod ba kay nakasala napastubangan sa Ginoo, padayon na lang yung paglapas? Di na yun ta magtarong sa itong kinabuhi, maghiwi na lang yun ta na delikado na. Maunay huna-huna ni Satanas nga di na lang ta magtuman, di na lang ta magtarong sa itong kinabuhi. Maghiwi na lang ta. Nga naman, kasi Satanas hiwi, tanawa itong basa Sa unang Juan 3:8, kadtong nagpadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man, sukad pa sa sinugdan. Kang kinsa din ang prinsipyo higala nga di natamutuman sa sugo, kay di natamatarong sa pananaw sa Ginoo. Prinsipyo ng Satanas, klaro ang nagpadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas. Kisay tag-iya? Iyang Satanas. Karon mga higala, naminaw man taron, kung naatay prinsipyo nga ato nagigunitan nga di na lang ta magtuman sa sugo, kay di bitaw tamatarong panos Ginoo na naghakang sa sana. Nga sige, kanay prinsipyo nga hupti ninyo, kay aron kuyog tas imperno niya. Ang mabasa sa Biblia, ang nagpadayon pagpakasala, iya ni Satanas. Pero buondang ka pagpakasala, kung saan ni pagundang pagpakasala, ang mutuman ka sa sugo, kay ang paglapas sa sugo, salaman, unsay buhaton aron makaundang ta paglapas sala, magtuman ka sa sugo, kay kung dili ka magtuman sa sugo, panag-iyahon kang Satanas, o nag-iyon ang saunahan, kay si Satanas nagpakasala man usab, sukad pa sa sinugdan. Mao nay buhat ni Satanas, wa magtuman si Satanas mga higala sa balaod sa Ginoo. Nagpakasala og wa naghinulsol si Satanas sa iyang mga sala. Mo nang kita mga higala, doon natay doon itagaan tas Ginog kahigayunan. Tinuod kita makasasala. Dinis Biblia sama ni Abraham, kasala ba sa Abraham? Pero yun sa mas Ginoo, sa 26:5 si Abraham matarong at tabangas Ginoo tungod kay siya nagtuman sa mga sugo sa Ginoo kabalauran. Si Moses o si Noe, sa mabasa nimo sa Genesis Kapitulo 7 versikulo 1, matarong si Moses. Pero si Moses kasala baya po na, pero lagi kay naghinulsos mga sala, nag-usab sa kinabuhi, sunod sa kasuguan sa Ginoo, nahimong matarong higala. Sa atong mabasa sa Ezekiel Kapitulo 18, niya say mabasa na ito higala sa 18, ang tao nga matarong mobiya siyang pagkamatamo, ang taong matarong o niya magpakasala siya, walay isipon nga matarong sa matarong niya buhat, diha siyang sala, siya pagalaglagon sa Ginoo. So nagpasabot na, nagsunod to ka sa sugo, pero usa ka pagpamulok kag pagkasala pa, laglagon tas katapusan. Okay, wa naman tay panahon ni gala, sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, nag-ampo ka pa. Nalagon ka nga Diyos sa walay katapusan, panalangin ni ang pananaga paminaw, dan asa kayag sa